everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Palpal. Gabukal gud ang lana. Gabukal gud. Huwag ko masayop. Klaro na. Bisa gabi nahayagan man. Dong Ryan. Suod mo dinis bahay dong. Suod mo ay, wala. Wala na nga buwak ng grapag isudlas lana. May giniwa ko masamad. Dong Ryan. Suod mo diri. Kanay ungos palibot. Nabuwak ang isudlan sa lana dong. Uy. Ay, naman itong duha pa ingon. Mikuyog si Dong Ryan ni Daiden. Patay! Narami umos palibot! Si Delia, may kinakatug. Nakatug na. Ay, naman itong duha, uy! Noy, Lugoy! Uy! Noy! Unsa ko ni? Giduka na ko? Gimata-mata ko? Si Eden ko, Noy! Lagi! Lagi si Eden, lagi ka! Nganong lahi man ang gisalubi mo? Puti naman na! Ito man na ganina! Noy! Dili to ako! Ang ito siya! Oo, tarong ba? Tarong! Gaw sa una ko diri, way daw tag mahitabo. Kontrolado na ko ang akong kaugalingon. Oo, sa may buti mo ipasabutaw, noy! Gawas lagi unan, maluoy ka, Noy! Dili to ikaw! May pasabot ko nimo. Mugawas ko? Well, nagkuruggo. Muang ay karoon pa ni Mitabo na. Tingnan lang ko. Gawasan ko siya. Nganong di ni manusbay? Dali na, Noy! Noy, nganong mitutok mag-agsama, ana? Gangangagi ni Makman ako dahi. Walang ko mo tutok ni mo. Natinga ako pag-ayo. Noy, miari na ba siya? Hain si Ryan! Ako may pangutan-o ni mo, uy. Murang tinigidwa-dwa bitok-bitok. Kamu bitay kaguyog, bitaw. Dili, dito ako, Noy Lugoy. Ha? Ako nilibog ko. Dili, to ikaw? Lasato pa lahi ka ni mo. Hindi man sabot ka. Unsay? Ikaw man to! Lahi lagi sa ni mo. Ikaw to, gaputi. Ikaw gaitom ang buti naglibog ko. Matagaputi ka. Nagaitom sa ka. Laban na sa ura ko ni. Laban na kong Dili to ako, Noy. Dito ako. Si Lutos to. Usay ko lutos ba? Kaklaro to ikaw to? Ang di lang klaro, ang inyong isulob. Ang ako tong kaluhan, Noy Lugoy. Noy, apason ta si Ryan. Nagungaw sa dakong kadaot ang iyang kinabuhi. Tabuha. Ito pa, ikaw. Noy. Huwag ako mabuang ini. Noy, si Eden lagi ko. Sige na, kukdo na to sila. Dali na. Naunaan taragyod ka, Ryan. Ako ang unang nakagamit sa unang gaw. Nadasiya sa akong paglamat. Nadasiya sa akong pagpapakaroon ingnon. Wa siya makakita nga naglutaw ni sa hangin karon. Nawa magtugad sa yuta ang among mga tiil. Layo pa ba tayo, Eden? Doon na, mahal kong Ryan. Kuyog lang na ako. Para namuypoy na akong lawas. Mao ba? Kung gusto ka, piyong ang imong mga mata. Sige lang, di lagi ta mga saag. Moabot ka ta sa atong padulngan. Piyungon na ko akong mga mata? Oo. Oo. Piyungon ako akong mga mata. Maayo. Sa ato pa, kay gipiyong mo ang imong mga mata. Ang
ang akong tingog mo'y imong gisunod. Buka pagbalik ang imong mga mata, Ryan. Gibuka ko na ang akong mga mata. Sige, mupadayon pa kita sa unahan. Oh, Hular! Escarita. Hular! Hular! Kamalipayon ko. Nakadungog na gyud ko sa imong tingog. Pinaagi sa nagbagang ribulto. Niabot na ang oras nga itakda. Oh, akong Ginoo. Way makababag ka nato. Si Lutos ang mulikidar sa apo ni Lirio og Felipe. Kinahanglan mo lampos ka mo sa inyong pagabuhaton. Oh, Ginoo, mulampos kita. Mulampos! Og ayaw kalimot, dugangi pa ang akong gahom. Aron mo katap kita sa tibuok kalibutan. Og kita na gyud sa hingpit ang manag-iya ni ini. Ala, uy, day, sige lang tagdagan. Unyawa, pag ito makita sa Ryan. Oo, tago day. Di ito ikaw ang nagdagong Ryan. Impacta dito. Kinahanglan makita na to si Ryan. Niyo nung magagdagan. Ano ka, oy? Uy, ginoko! Mayog! Bigaw sa mga tagas ng kuko! Kinahanglang maabdan nato sila. Alala! Salain siya pag ginawa! Tasan man ka! Ganda nung taganina! Ay! Ay, gigulitan ni mo! Gigulitan mo! Bukod kayo nga nung magka! Ay, pinuhan na yan! Dili mo ko gusto mamatay, day! Ay! Wala na magtugan dado ha! Maglupan ka! Asang neta! Pantay na slugoy ini! Ilom no'y lugoy. Ilom! Una-una to nga maluwas na si Ryan. Hilom! Ha? Dili gani ko kagwantaron! Ha? Panganoon ta mo? Galaway ra ba ko ha? Pinagug ako'y gipahilom ni mo. Dili mga bata. Nyor! Pakan ako ko sabi! Kanan tanig usa! Tilawan sa tanibi! Saman-saman! Be, Gusto kang pakasaba ni Iska? Ha? tilaura! Nakakita ka gani ha? Ha? Huwag nakadungog ka, di ba? Oh! Nindutog tingog ang atong Ginoo. Bagets kayo. Kuyawan na ko. Wah! Sa kalayong ribulto. Maingon na to dito siya kung mutingog na si Hular! Oo! Mao na yato nakita, di ba? Hilom lagi mo! Kamu mga bata, operahan ko ng ubol-ubol ninyo ron. Di na sila mahilom yun! Kaya mo manggihan lo! Ni anak kita, Ryan. magunsa man ta din Eden. Guwapo ka man di ay, Ryan. Maudi ay naibog kanimo ang akong kaluha. Ani kita dini. Hay nang imong gingon imong amahan. Oni arada mo lahos dito sa among Pinoy-anan. Taas pa ang oras. Lipaya una ko sa dili pa kita mo abot sa kasakit. Nakadungog ka, Ryan. Buhata ang gisulti ko. Matuman. Og kanang gitakin mo nga espada, ilabay ka na. Matuman. Sige. Sige na.
Natuman na. Samtang lipayon ko niya, suyupon ko ang iyang dugo. Paakon ko ang iyang liog. Unsay gipaabot mo, habgi na kumurayan. Matuman. Musugot gyud ka sa akong gimando. Sige pa. Buhata pa ang gusto ko. Dala! Dala! Tugpa na ta! Si Ryan og si Lutos. Uy, gibiyaan ako! Midagan! Dili ko din eh. Ari ko din eh. Tingilig kabliton kong kanit, bunduton kong abat. Si Durayan. Nindutan niya, sige masighaw ka ng lutos. Nga murag si Day din. Dili ko din. Tabangan ako sa Durayan kung magkinaunsa. Sige na, Ryan. Dali ka ang ipibuhat ko nimo. Puno ka na, Ryan! Dili siya ako! Dili ako ang imong gihagkan, Ryan! Ikaw! Akong kanuha! Ay, Rami! Ayaw siya gibuang robot! Gitabunan mo siya sa imong gahom! Ako siya! Kinahanglang mamatay siya! Ryan! Buka ang imong unahuna! Mamatay siya! Mamatay si Ryan! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.